Ning summer season, publiko gipahimangnuan sa mga sakit nga dala sa grabing kainit. Matud sa Talisay City Health Officer, bisan mga bata, kuyaw gihapon nga makasinati og heat stroke. May ang report ni Femery Dumabo. Gideklarar na sa Pag-asa ang pagsugod sa summer season o gipanlantawan nga atog yung masinati ang taas nga temperatura. Nunot niini, ni pasidaan ang Talisay City Health Office sa publiko nga likayan gyud una ang dugay nga pagpainit. Dili lang alang sa mga hamtong kun dili lakip na sa mga bata. Gawas sa ubo, sipon ug hilanat, anao sa mga skin diseases ug ang posibleng pagkasinati sa heat stroke. Delikado gyud dinod og heat stroke, no? So sa pagkakaroon labi na init kayo. Advice namo sa mga katawhan nga kung pwede magpabiling sa landong, no? And then, well hydrated lang, kinalan nga minom og daghan ng fluids. Kung simba ko, maka-feel na sila signs and symptoms sa kanang heat stroke, like na yung mga delirium, seizures, no? Pwede rin sila gihapon mutawag sa atong DRMO personnel para mada sila sa ospital. Sa pagduaw sa mga kawani sa City Health ngadto sa mga eskwelahan, kini ang ilang gipanumdum usab sa mga gidikanan o gipasabot ngadto sa kabataan. Besides sa ubo ug sipon, nagyapon ng mga sakit-sakit sa panit, no? So, pwede ra gihapon sila mo konsulta sa health center, no? Na naman na to ang duha ka doctors, tagduha man ka doktor sa health centers. Yawag ang publiko labi na kadtong nagtrabaho sa kadalanan nga mas maayong magdala og payong o bisan unsang panangga sa grabing kainit. Kinahanglan usab mo inom kanunay og tubig aron dili ma-dehydrate. Suma sa Pag-asa, natala dinhi sa Metro Cebu ang heat index nga 36 degrees Celsius. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femery Dumabok, GMA Regional TV Live.